Dirito sa balay, mga on. Bye-bye! Ay, ate! Basta ka! Ang isla sir, ikaw sir! Sorry, sir! Pag-impake na. Pre! Dirito sa balay, mga on. Na, mga on na po na yung mga on yan. Dita kakaon. Bakaon, lagi ka kayo magluto sa ati iba. Magluto on sa luto niya. Pinirito. Una na po ng pinirito niya. Mapagod na po na. Pre, relax. Dili na mapagod. Kinaka-focus na sa ati iba. Kabalo kang ano. Ano naman? Gi-block na niyang Viva Max. Mo na magluto siya isda nga iyang recipe. As iyang sorry. Unya, excited ka mo tilaw siyang giluto, dili? Kaya labang gutom ko. Naraman din na trito sa luto. Yeah! Sa mo dito. Ate ba? Luto na? Mga sir, relax lang mo. Lingkod lang mo sa lamisa. Kaya karong tagtaon, serve na ko na sa inyo ha. Lingkod lang ta diriya. Hula to na tong maluto ang giluto ni Ate Iba. Isa nabi ako sa imo ha. Ay, naputol ang ulo. Okay ra. Perfect. Proud yung sisira sa koron ba? Oh, himala. Hintawag mo lagi ni si Marie. Oh, Mads, kamusta man? Okay ra. Sige, away-away sila. Kisan sila? Ay, si Jaime o si Perlita. Awa, gingar ba na ko na siya nga biyaan niya si Jaime? Ano, di ba po siya kabiya? Kay in love man. Tay sa premurag dugay lagi to sa tiiba. Noon pod pero basig nagplasta pa to sa giluto niya. Mo nga nagadaot sa gugma. Ako ba siyang kita nga biyaan niya na? Kasi kay gubog-gubog. Huwag yun yung si Jaime o klaro. Nya ikaw, Mads, unsa man ka diya, kumusta man? Bako rami nagsabay ni Perlita. Nagtungit. Na si Jaime, nga mo na si Claro. O nya, Mads, hinagay mo ang signal. Nya ta magtawag ha. Kaya pagkaunsan ako sila, sir. Bye-bye! Asan, pre? Si Ate Iba. Alis na, sir, ikaw, sir, Nasa muka! Natinunsa ka man natin! Naging pagkaon mo na sa iring! Namugod ka video call, sir. Asa muka na, oy! Tawagin sa kitangag na. Masaon rin ito na nakapabayani mo! Wala naman ko nag-Viva Max, sir. Wala lagi ka nag-Viva Max pero nag-minarites man ka! Asa muka, oy! Wala ka bro. Okay ni Claro oy. Sir, ano ba may ulo? Mga aon mo? Muha ng ulo pre. Ay, sama na oy. May Claro na Huwag ka ni sa Ate Iba, oy! Sir, sorry, sir. Tay, pag-impake na! Pero di ba mag-travel, sir? Dili pa ta mo travel pero mulakaw na ka. Pag-impake na.